Misad ang Diyos og usa ka manuluwas. Masayad kamo nga ako ang ginoo mo'y inyong Diyos. Diha nga ako kamong pagawason sa kalipnan sa ug dad dadon sa kaitaan nga akong gisaad. Exodus, Kapitulo 6, Biresiklo City, Hangtod Otsu. Uban sa ginoo, ana ang kaluoy og ang kahingpitan sa kaluwasan. Luwason niya ang Israel sa tanang kalapasan. Salmo, Kapitulo 130, Beresiklo City, Hangtod Otso. Ang saad may usa sa mayawi sa gugma. Anda ang kasabutan, nagsaysay nga ang gugma sa Diyos alang siyang katawhan, na sintro siyang saad sa kaluwasan. Nadungog ko ang ilang mga agulo, na ako sa ilang pag-antos. manaog ako, aron pagluwas kanila. Exodo Kapitulo 3, hangtod 8 Nga ang Diyos nasayad sa kasakit sa ang katauhan Nagpaila sa ang pagigugma o pagtagad sa mga dinagdaog Mga nagsubo, mga kabus o mga gigotom Human masaysay ang pagpakasala sa tao o ang kadaot niini ini sa tibok kalibutan ban sa kasabota ni nuwa, Human sa lunog ang basahong sa Henesis mipakita sa pagtagad sa Diyos sa iyang katawhan. Henesis Kapitulo 9, Versiklo 9 hangtod 11 Ang iyang gugma milukop sa tanang nasod, bisan pa silang pagkasala o pagkabain-bahin. Ang iyang laraw, mao ang pagtigom kanila ngadto sa sakabala ang katawhan o iyang gisugdan kining maong laraw sa pagtawag kang Abraham. Uban ang tulo saad ang yuta kaliwatan o usa ka Kining tulo nagpaila ang Dios mao'y pagpakabana dili lamang so sa kadapit og panahon kung dili sa tanang katawhan sa kalibutan o sa tanang panahon. Ang Dios nga manluwas makita diha sa mga pag-antos o kapakyasan din ang iyang panabang labing gikinahanglan. Kadaghanan sa mga Pinoy, sukat pa sa pagkabata, gusto maminaw sa mga sugilanon, gikan sa daang tugon, sama kanila ni Moises, Jonas, David, Samson og guban pa. Sulod sa Misa sa Domingo, may mga pagbasa gikan sa daang tugon. Nagkadaghan usab karon ang mga pundo na nagtuon sa Biblia. Ingon man, midagsang ang nagkadaiyang magwawali sa pulong sa Diyos. Ang pisipito, nagpasigarbo, sa mga alagad sa pulong sa Diyos, diha sa mga gagmay ng kristohanong katilingban, ilabi na ni atong gitahasan sa simbahan, human mabansay sila diha sa mga sentro sa pagtuon sa Biblia. Apan ang sa bakaandam ang mga Pilipinong Katoliko sa pagharong sa makusganong pagpangabig sa mga born again o mga fundamentalista, kini mga abtik ng mga magwawali, nakahasol kayo sa yanong Katoliko, pinaagi silang sinagulong mga teksto gikan sa kasulatan nga gituyo pagtuis batok sa pagtulon ang Katoliko. Ila pang ang mga Katoliko nga kuno wala magtuman sa adlaw ang igpapahulay sa bado og nagsopak sa balaod sa Biblia nga nagdili sa paghimog mga larawan sa Dios og sa bang linalang og sa pagkaon og dugo. Naglisod sa pagtubag ang mga Katolikong Pinoy nining mga hagit tungod kay ang mga barugganan nila na nagbatid sa karaang kasabutan, gipasibo man lamang sa unsay gisulti sa Bibliya, sumala sa litra. Gisip nga yanu lang ang mga sa Bibliya na walay pagsusi sa ilang halaw mga kahulugan. Busa ang Diyos, gipaila nga usa ka kadlukang maghuhukom nga nagpahamtag at na silot sa matagsala o sumala sa balaod sa daang tugon nga nagkanayon mata, bayrag mata, ngipon, bayrag ngipon. Exodo, Kapitulo 21, versiklo 24. Tungod ni ini, adunay pipila nga misalikway sa daang tugon nga wala na ikapuslanan sa pagkakaron. Ang uban, bot masayad kun unsang bahina ang angay pang tumanun. Alang sa kadaghanan, ang daang tugon humana, sanglit miabot naman si Iso Kristo, ang gisaad nga manunobos, labot pa ang mga panghitabo sa mga tao kaniadto jutay kayo kalimbigitan kanato mga Pilipino karon nining siglo 21 ang PCP to inila nga suliran mibungat og hagit sa pagbasa og pagtuon pagampo og pagpuyo sa nasulat nga pulong sa Dios nangindahay nga ang Biblia binasa sa simbahan makabatuglo na sa pagtahod diya sa kasing-kasing sa mga Katoliko sa ilang panimalay o sa ilang parokya. Sa pagkatinod ang tugon buhing pulong sa Diyos, mas hait pa kay sa pinuti nga duhay suwab, mudulot o muhiwa sa kalag o espiritu sa mga lutahan o uyok sa bukog, mukhom sa mga panahom o mangindahay sa kasing-kasing. Hebrew Kapitulo 4, Verse Ang saad sa kaluwasan sa kamihinungdanon alang kanato karon Og alang sa mga Israelitas kaniadto, sanglit ang kaluwasan dili usa ka butang ni gasa nga material apan mao ang presensya sa Dios nga makapabuhi og makapausab kanato nagpano kita obo sa lamdag o gahom sa saad sa Dios ako magoban kaninyo Exodus Kapitulo 3, 3 busa ang pulong sa Dios sa daang tugon bilinhon ka nato karon o sa tibok natong kinabuhi aron labaw kitang makasabot ni Kristo atong manuluwas ang pisipito may pahimang nunga wala bisan unsa o si bisan kinsa nga mas maayong musulti maitun sa pulong sa Diyos nga nagpakataw kaysa balang kasulatan isip pulong sa Diyos kung ang Biblia basahon sulod sa simbahan si Kristo mismo ang nakigsulti kanato ang Biblia sa makausap pa may unang basahon sa katesesmo. Ang pagsinati sa Biblia, pinagi sa minampuong paggamit o pagtuuniini ang ayang hoptan sa matag katoliko kay ang pagkawalay alamag sa Biblia may pagkawalay alamag ni Kristo. Kana pulong ni San Jeronimo. Gipasabot ni Jesus sa mga tinunan samtang nagpaingon siya sa Imaos nga sugod ni Moses hangtod sa tanang propita ang kasulatan naghisgot mahitungod kaniya. Lucas kapitulo 24 bersikulo 21. Dili tungod sa pagsaway sa mga fundamentalista, gagihatagag dakong pagtagad ang balaang kasulatan kung dili tungod kay ang laraw sa kaluwasan anak manhikap lagi sa pulong sa Dios. Dinha sa mabasahon sa daang tugon obo sa lamdag sa Dios kini nagpabilin nga mahinungdanon. Ang sad sa kaluwasan sa daang tugon, wala hukara sa tinagsatag sa kateksto ni sa hugpong sa mga teksto. Hinunua, ang tibok daang tugon, may tulo kabahin sa pagpadayag sa makaluwas nga buhat sa Diyos. Una, ang tura, mao ang masaysayong mga basahon nga nag-asoy sa mga sad sa Diyos diya sa iyang kasabutan nga kang Israel. Ikaduha, ang mga propita, mao ang pulong sa Diyos nga nagsaad og kaluwasan sa Israel gikan sa kaulipnan og pagabihag ikatulo ang mga sinulat sa mga makinadmanon magbabalak og mga nakakita mga panan-aon mao ang nagtudlo sa mga paaging linamdagan sa pagpakabana sa makaluwas nga presensya sa Dios diha sa adlaw-adlaw ang -adlaw kinabuhi ang latin sa daang tugon gisumada ni Jeremias dili maosik ang pagtulunan tura gikan sa mga pari ni ang mga minsahi pulong gikan sa mga propita ni ang mga tambag gikan sa mga maalamon Jeremias kapitol 18 bersiklo 18 Ang unang lima kabason sa daang tugon nga gitawag og pintatyok naglangkob sa tura o ang balaod apan lahi sa ato mga balaod karon ang tura sa daang tugon hinay-hinay nga naumol isip halandumong asoy sa kasabutan sa Dios oban sa iyang katauhan. Usa kini kalig tubag sa pangutana kun ang imong anak mangutana kanimo. Unsa man kining kasuguan mga balaod ug lagda nga gisugo ni Yahweh kanato tubaga ang imong anak. Kaniad to, mga ulipon kami ni paraon sa Ehepto, Apan gilingkawas kami sa Ginoo gikan sa Ehepto pinagi siyang gamhanang kamot og nagbuhat siyang daghama timaan o katingalahan. Aron dad on sa yuta nga iyang gipanumpa sa atong katigulangan, busa ang ginoo, nagbaod kanato sa pagtuman sa makasuguan, diya sa kahadlok sa ginoo, atong Diyos, aron makabaton kitag mauswagon og malipayong kinabuhi sama makaron. Deuteronomy Kapitulo 6, 20-24 Ang tura o ang balaod, nagkalugan o usa ka taha sa katarong sanglit usa ka tawag usa ka gasa og paagi sa kinabuhi ang tura sa daang tugon may asoy nga bukas nga mabinatiun sa kasinatian sa mga Israelita isip katawhan uban sa Dios sa kasabutan lahi sa mga karon nga naghunahuna nga ang pagkinabuhi kida og lamang kasinatian ang tura naghatag ibugaton sa katalingbanong kabilin aron pagpatunhay sa kaliwatan og sa pagpalungtad sa buhing tradisyon. Anak kanunay ang panumduman sa taga Israel, ang sa kasulatan ang Diyos nga nakiguban sa iyang katawhan og alang sa iyang katawhan. Pamati o Israel, ayo pagtugot nga mawadan ka sa kadasig, ayo kabalaka ni malisang ka, kay ang gino imong Diyos naguban kanimo, makigsang ka siya alang kanimo, batok sa imong kaaway. Deuteronomy kapitulo 20 verse 304 4. Ang paggawas gikan sa Hepto ug ang kasabutan didto sa Sinai may usa ka hitabo sa kaisaysayan sa mataga Israel. Gimanduan sila sa Dios sa paghandom niining dakong gutlo sa kaluwasan gikasabutan pinaagi sa pagsaulog matag sa pangilin sa pagsaylo. Tumanan ninyo kini isip usa ka tulumanon hangtod sa hangtod alang kaninyo o sa inyong mga kaliwatan. Kon pangutanon kamu sa inyong mga anak unsay gipasabot ning seremonyas tubaga sila sakripisyo kini sa pagsaylo sa Ginoo kinsa miagi sa kabalayan sa mga Israelita didto sa Ehipto. Exodus kapitulo 12 bersikulo 24 hangtod 27 ang mga Israelita sa ilang bahin, kinahanglan mo tuman gayod sa napulo kapulong, ngagitugyan nga ngadto kang Moises sa bukid sa Sinai. Exodus Kapitel 20 o Deuteronomy Kapitulo 5, 6, Kapitulo 21. Kini mga sugua, magpalingkawas kanila sumala sa pasiunang pulong nga nagingon. Ako ang ginoong ngayong Diyos, nga nagpagawas kanyo gikan sa yuta sa hepto, ang dapit sa kaulipnan, Exodus Kapitulo 20 verse kinahanglan mula hutay gayud ang mga Israelita sa pagtuman sa kasabutan Tanawa nagtanyag ako kaninyo karong adlaw sa kinabuhi o kalambuan sa kamatayon o kalaglagan Kung tumanon ninyo ang mga sugo sa Ginoo inyong Dios mabuhi kamo apan kun ang inyong kasing-kasing magpahilayo o dili maminaw mamatay gid kamo Deuteronomy Kapitulo 30 bersiklo 15 hang to 18. Sa lakton nga pagkasulti, ang Diyos sa na kasabutan nagluwas iyang katawhan, sa siyang pakiguban kanila. Sa gayon nga sila nagpalayo sa iyang presensya, ang Diyos nagsaad o bagong presensya, pinagigbagong kasabutan na naglaraw sa gisaad nga manunobos. Kitang mga Kristiyano, misulod nining bagong paskuhanong kasabutan di sa atong pagbunyag apan subo lang nga sama sa mga Israelita kining kasabutan sa Dios nung saad sa kinabuhi sagad gilimot-limutan o wala tagda og ang tubag nining kasabutan nga tong gihimo pinaagi sa mga saad sa bunyag halos dili duman. kalagmitan masaypan nga ang propita usa ka tighimalad o, o na fortune teller apan ang mga propita sa daang tugon dili ingon ni anak gitawag sila sa Diyos aron paghatul sa iyang pulong ngadto sa katawhan pagsusi sa kasamtangan nilang pagpuyo at ubangan sa Diyos og pagpadayag unsa iyang buhaton alang kanila labaw sa tanan ang mga propita nagdapit sa katawhan sa pagbalik diha sa kasulatan kay bisan ang Diyos kanunay nagmaunungon ang kasaypanan sa Israel puno sa ilang pagkamaluibon human sa unang higayon din ang Diyos Naglingkawas ang katauhan gikan sa kalipnan sa sala gitanyag sa Dios ang ikaduhang higayon pinaagi sa mga propita sa paglingkawas kanila sa wala pa og human sa paghingilin kung balik lang unta sila ngadto sa Dios Kining pulong sa propita makapakurat makapatandog sa balatian apan nagdala og bag-ong paglaom taliwala sa tumang kapakyasan Kining pulong sa Ginoo bukas o mabiabihon nga sukwahi sa tanang tawhanong gipaabot usa kini kapulong sa pag-usab sa pagbalik ngadto sa Dios si Amos nagpahimangno Pangita ninyo ang Ginoo aron kamu mabuhi Pangita ang maayo og dili ang dawtan. Unya ang Ginoo ang Dios sa kagahuman maguban kaninyo sumala sa inyong giangkon Amos kapitulo 5 5 bersiklo 14. Gidasunan usab kini ni Isayas, linisi ang inyong kaugalingon, kuha sa akong pananaw ang inyong mga kalapasan, hunungan na ang pagpakasla o pagbuhat o maayo, pangita ang kaangayan, hulipi ang gilapasan, dungga ang agulo sa mga ilo, panalipdi ang mga byuda, Isaya Kapitulo 1, Versiklo 16, Hang to DCT. Ang kausaban sa katawahan, dili lunlun -lun ilahang buhat hinunua buhat kini sa Dios nga nagluwas ayaw kahadlok giluwas ko kamo gitawag ko kamo sa inyong ngalan kamo ako a Isaias kapitulo 43 bersikulo 1 Taliwala nining grasya sa kalsaban anang pasailo pasaylo si Isaias mibungat sa pulong sa Dios dali mingon ang Ginoo tul ta ang tanan bisag unsay kapula ang inyong mga sala maputli kini sama sa ilo bisag luto pa ang kapula maputik kini sama sa balhibo sa karnero Isaias kapitulo 1 bersikulo 18 Si propeta Joel mipahayag sa panginahanglan og tinuod nga paghinulsol aron maangkon ang kaluoy sa Dios Balik na ako sa tibok din yung kasing-kasing uban ang puasa, pagbakho og pagbangutan gisia ang yung kasing-kasing dili ang mga sapot og balik sa Ginoo nga inyong Dios kay maaghop siya og puno sa kaluoy dugay masoko puno sa kaayo og sa silot mapinugnganon Joel kapitulo 12 bersikulo 12 hangtod 13 Ang tawag sa Dios sa paghinulsol gitapos og usa ka kahiblungang saad nga gihulagway ni Ezekiel Hatagan ko ka ong kasing-kasing o magbutang ako bagong espiritu diha kaninyo. Kuhaon kaninyo ang kasing-kasing nga tiga aron hataga kasing-kasing nga malumo. Ibutang ko kaninyo ang akong espiritu o magkinabuy ka diha sa akong mga sugo. Exodus Kapitulo 36, Versiklo 26, Hangtod 27 Dugang pa, kining halaw mga kausaban, dinasig sa grasa sa Diyos, gihimo dilit lamang sulod sa kaugalingon, kung dili diha usab sa tibuok katawhan mabot ang adlaw nagingon ang Ginoo nga ako maghimog bag-ong kasabutan uban sa balay sa Israel Jeremias kapitulo 31 bersikulo 31 Ang misiyanhong mga panagna naghisgot og manunubos nga moy pahigayon sa gisaad nga bagong ong kasabutan kining maong manunubos, magpakitag talag sa pagmahal sa mga kabus Og iyang patunhayon ang kaangayan. Hukman niya ang mga kabus, uban sa kaangayan, og uban sa katarungan, hupayon niya ang mga nanag-antos. Isaiah Kapitlo 11, versiklo 4 Maukini angalan nga ilang gihatag ang Ginoo among kaangayan. Jeremias kapitulo 23 bersiklo 6. Tanawa ang iyong hari mabut na kaninyo. Siya usa ka manunubos nga matarong maaghup og nagsakay sa usa ka Sa asno. Sekaria kapitol 9 bersikulo 9. Si Sayas naghatag upat ka awit sa alagad nga naghubit sa masilakong bag dagway unsaon pagtuman sa Dios ang iyang saad sa kaluwasan. Ang misyon ni ning sulugoon nga magantos mao ang pagtukod sa kangayan. Aniya ang ulipon nga akong gibayaw. Akong pinili ang gikahimutan ang akong espiritu kaniya mikunsad sa kanasuran magdalas siya kaangayan. Isayas Kapitulo 41, Versiklo 1 Ang natad siyang buhat sa kaluwasan naglukup sa tanan. Himon ko ikaw nga kahayag sa tanang kanasuran ngang akong kaluwasan mabut sa mautlanan sa kalibutan. Isayas Kapitulo 49, Ang labing makatandog nga hiya sa pagkinabuhi nining sulugoon mao ang iyang pagkamasinugtanon sa pag-antos. Gitanyag ko ang akong boko-boko sa magbunal kanako, ang akong aping sa mangingibot o bungot. Akong naong wala ko tabuni sa masumbag o luwa. Isayas Kapitulo 50, Versikulo 6 Ang pagpasakit sa sulguon, dili tungod sa iyang sala, kundili alang o tungod sa mga sala sa uban. Ginughang siya tungod sa ato mga kalapasan Gidat ugan tungod sa atong kasalanan pinaagi sa iyang mga samad kita ng ayo na sila tanan sama sa karnero nga nagsubay sa tagsatag -sa, -tag sa kadalan ang Ginoo nagpasan sa tanan natong kadautan Isaya kapitulo 53 bersikulo 5 Ang mga propita naghisgot nga ang misiyas dili lang hari og tusong sulugon ang ilang panawagan o kausaban nakatay o nganto sa gamot. Ang ginomihikap sa ngabil ni Jeremias og miingon kaniya, Karong adlawa, gitugyan ko kanimo ang mga nasud o gingharian, aron lungkabon o pikas-pikason, aron gubon o lumpagon, aron magtukod o magtanom. Jeremias Kapitulo 1, Versiklo 10 Ang daang kalibutan matapos na. Lungkabon o kunis-kunison, Gubon og lumpagon ang Diyos magbarog og bagong kalibutan mo kini ang laraw nga gihan ay alang sa tibo kalibutan ang Ginoo naglaraw na kinsay makapugong kaniya Isaias kapitulo 14 bersikulo 26 hangtod 27 Aduna yung mga tao kinsa nabugatan pag-ayo sa kapait sa kinabuhi muingon dayon nga kining bag-ong kalibutan walay katumanan bisan pa sa Dios apan ang Diyos mitubag pinaagi sa propita, Ako ang ginoo, ang Diyos sa tanang katawhan, Aduna ba'y dilit nako mahimo? Jeremias Kapitro 32, 27. Busa ang Diyos mismo, mo'y ligong sukaranan sa paglaom alang sa katawhan. Kining paglaom na nukad una sa tanan, diya sa handumanan sa kaluwasan, ngagitanyag sa Diyos kanato tanawa ang bato din kamo gitagsip ang lungag gikan din kamo si kupa tanawa si Abraham ang inyong amahan og si Sara nga nagpahimugso kaninyo Isaiah kapitulo 51 bersikulo 2 busa kining paglaom nga ligong nakigbatok sa tapaw nga panglantaw sa modernong kalibutan nga nagsamok kanatong tanan ikaduha kining gisaan nga paglaom nagtan-aw sa kogmaon o sa maabot nga kauswagan sa katawahan. Nakatabang kini kanato sa pagsumpo sa lebihang pagtagad sa kaugalingon lamang. Ang akong kaluwasan magpabilin kanunay o ang akong hustisya diligid mapakyas. Isaya Kapilot 51, versiklo 6. Ikatulo, sa pagpalingkawas kanato sa tunglo sa sala, ang saad sa pasaylo sa Diyos, nagdala kanato kahupayan. Hupaya, hupaya ang akong katawhan nag-ingon ang Ginoo. Sultig so, hinay ang Jerusalem, ang iyang sila napasaylo. Isaya kapitulo 40 bersikulo 1 2. Ikaw pat, nagalatin kini og bag-ong paagi sa kinabuhi aron mahanaw ang atong pagkaluya og pagkawalay paglaom. Silang naglaom sa Ginoo balikan sa ilang kusog. Mulupan sila daw sa mga pako sa gila. Mudagan sila og dili maluya mulakaw og dili kapuyon. Isaya Kapitol 40, versikulo 31. Sa katapusan, ang saan sa paglao mubungkag sa tanang taphaw, mahimus lanong panglantaw, pinagi sa pagtanyag og paglantaw sa kaugmaong makatagbaw nga ang Diyos lamang ang makamugna. Tanawa, buhaton ko sa dili madugay ang bagong langit og bagong yuta, ang karaang mga butang dili na hinumduman, ni balik pa sa limpatakan. Puli ni ini, buhaton ko magdala kanunay sa pagmaya ang kalipay. Isaya Kapitol 65, versiklo 17 hangto 18. Ang Diyos na kigsulti kanato karon, pinagi sa mga propita sa daang tugon sama sa kaniadto. Ang ilang minsahi na kadasig o talaga sa umbuhing diha sa simbahang katoliko sa Pilipinas, alang sa pagpatunhay sa kangayan labaw na pinaagi sa pagpalabi sa mga kabus. Ang tawag sa pag-usab sa kaugalingon, sa paglaom liha sa ginoo, o sa pagtuman sa kasabutan, nga gihimo uban sa Dios atong manluluwas nagpabiling kanunay bag-o og mahinungdanon tungod niini ang pisipito misugo nga himuon ang usa ka talaang sa, sa katekesis pinasubay sa Biblia alang sa katalimbanong pagpakabana kining biblikano ang katekeses ilusad o hatagag unang luna diya sa buhat sa pagsangyaw o sa mga programa sa simbahan bahin sa katalimbanong pagpakabana. Ang ikatulong bahin sa daang tugon nga gitawag mga sinulat nagtanyag og paagi sa pagsabot alang sa adlaw-adlaw kinabuhi. Ang mga salmo o mga basahon sa kinaadman nagtugan sa mga magtutuo kung unsaon pag-ila sa presensya sa Diyos diha sa ilang inadlawng kinabuhi. Giunsa man pagkalambigit ang mga butang nangutana ang maalamon. Makahimo bag kaluwasan ang Dios sa adlaw kinabuhi pinagi sa tura og mga propita? Unsa mang pangita ang kaalam og hain ang kahibalo? Hob Kapitol 28 bersikulo 12. Diha sa mga sulat sa kaalam, si Hob tubag pinaagi dili lamang sa iyang masaligong kasinatian sa makaluas nga presensya sa Dios sa nangaging panahon. Mihagad usab siya sa iyang tili matugkad nga kabubuton. Ang Ginoo moy naghatag, ang Ginoo moy nagkuha. hub kapitulo 1 bersikulo 21. Dako kita hikatunan sa matambag sa malamon. ayog isipa nga malamon ka sa imong mga mata. Kadluki ang Diyos og palayo sa dautan. Panultihon, Kapitulo 3, versikulo City. Bayan sa buhat o kalingawan, ang tao nga nag-ugman sa yuta, buhong sa pagkaon, samtang ang nagtinapulan o sa kabuang. Panultihon, Kapitulo 12, versikulo 11. Bahin sa pagkilambigit sa uban, ang hinay nga tubag makapoy-poy sa kalagot, apan ang sakit nga pulong naghagit sa kasuko. Panultihon, Kapitulo 15, versikulo 1. Ang ubang tambag makapalingkawas pinaagi sa pagpadayag sa dautan. Dunay unom unong buta nga gidumtan sa Ginoo og pito ang iyang kaligot-gutan, ang garbosong tinanawan, ang dilang bakakon, og kamot nga nagpabanog dugo sa walay sala. Ang kasingkasing nga naglarag kadaot, mga tiil nga kusog muddagan ngadto sa dautan. Bakako mga saksi og siya nga nagpugas og kagubot sa mga igsuon. Panultihon kapitulo 6 Versiklo 16 hang to Ang ubang tambag maingon-ingon sa pagtino sa tinuod nga bili nga atong isukod sa mga butang karon. Mas maayong maminaw sa mga pagbadlong sa malamon kaysa pagpamati sa awit sa mga buang. Ecclesiastes Kapitulo City Versiklo 5. Ang pangutana ni Hob di ay natubag sa buhing panaglambigit tali sa makasinatian sa kinabuhi og sa Ginoo silang duha nagkauban. Ang kahadlok sa Diyos, maoy kaalam. Ang paglikay sa dotan, maoy kahibalo. Hob Kapitulo 28, Versiklo 28. Ang labaw nga tawhanong kahibalo, bahin sa kaluwasan, mao ang masidabtanong pagtuman sa kabubot on sa Diyos. Ang mga salmo, nagpasundayag uglaing dagway sa kaluwasan, kinaiya sa salmo ang paghatag og direktang personal nga katahuran ngadto sa Dios uban ang halaw nga pagtuo og pagsalig sa Ginoo diya sa salmo atong masagutan ang tanang talan-aon sa adlaw-adlaw kinabuhi una tanang dapit sama sa balay uma kadalanan buhatan og higdaanan ikaduha tanang kalihukan sama sa pagpangaon pag-inom pagkatulog pagbangon, pagtrabaho o paglingaw-lingaw. Ikatulo, tanang panuigon, gikan sa pagkabata hangtod sa pagkatigulang, uban ang tanang matang sa relasyon, lalaki o babay, ginikanan o manak, mga og o mga kahigalaan. Ang mga salmo, nag pag-usab sa talagsaong kasaysayan sa mga Israelita, lakip ang tanang kabuhatan, mga bituon sa kalangitan o yuta, hangin o panganod, kahoy o kabulakan. Ang mga salmo sa pagdaig nagbungat sa pasalamat ngadto sa Dios balos sa kaluwasan uban ang pangaliya nga iyang padayunon ang iyang pag-amuma. Ang mga salmo sa pagbangutan nagsaysay usab sa pagluwas sa Dios sa iyang katauhan. Kining duha nagmatuod nga kita nagpuyo og nabuhi diha sa katlingban sa Dios nun og nalambigit gilayon kaniya ang kaluwasan sa Dios bidangat kanato isip sakop sa iyang katilingban og dili sa atong kagalingon ang mga Pilipino daling madani sa mga salmo aron pagbalos silang utang kabubuton nganto sa Dios tungod sa iyang hilabihang kaayo ang panukarang tima sa mga salmo mao ang halaw nga pagsalig sa Dios og sa iyang gahom sa pagluwas sa usa ka bahin ana ang isog og lilipod-lipod nga pakighiusa sa Dios bisan ang lawas o kasing-kasing ko madugta. Ang Diyos bato sa kasing-kasing ko o akong kabahin sa hangtod. Salmo, Kapitulo 73, versiklo 26. Sa laing bahin, anapod ang kaligpon sa baruganan sa paghimog hukom, sa pagpili, kinsay dapigan o kinsay batukan. Tabangi kami, O Diyos, among manuluwas. Tungod sa si imong ngalan ang himaya tungod sa imong ngalan luwasa kami og sa sala sa lua nganong miingon man ang mga nasod ang ilang dios hain ba sa among atubangan ang mga nasod pahibaw a nga panimaslan mo ang dugo sa imong sinugo Salmo kapitulo 79 bersiklo 9 hang to jes Ang panapos nga minsay sa mga salmo may tungod sa duha kabutang, ang bug-os nga pagsanong sa katingalahang presensya sa Diyos ug ang adlaw-adlaw pagtuman sa balaod kini nagmatuod sa kiniya sa taga-Israel diya sa Deuteronomio. Kay aduna bay nasud nga gamhanan ingo kasuod kaayo sa ilang mga Dios sama sa Ginoong atong Dios sa dihang mutawag kita kaniya og may nasud bang ingog kadako kan sa mga lagda o mga balaod ingon ka maangayon kay kinintibok balaod na akong gihatag kaninyo karong adlawa? Deuteronomy Kapitulo 4 verse 7 hangtod otso. Usa ka Dios ang labing suod ug usa ka balaod tura nga labing matarong mao kini ang ipasikaran sa kaluwasan nga gisaad ikaw og gino o Ginoo ania sa duol og ang tanan mong kasuguan malong taron. Salmo kapitulo 119 bersikulo 151 ang sad sa kaluwasan nagpadayag niini, ang imong kaluoy pabta kanako og Ginoo ang kaluwasan nga gisaad mo og ang imong kasuguan sa hangtod sa bayon ko kay gawas na akong nangita sa masugo mo Salmo kapitulo bersikulo 41 hangtod 45 sa bag tugon susama ang tubag ni Kristo atong Ginoo bahin sa kaluwasan sa dihang gipangutana siya sa usa ka ong dato unsa may akong buhaton aron maangkon ang kinabuhi dayon si Jesus mitubag tumana ang mga sugo ang tura kumbot kang mahingpit dali sunod karako duol ang Dios Marcos kapitulo 10 bersikulo 17 hangtod 22 diha ni Kristo atong manunubos ang Dios uban kanato alang kanato BUSA SUNDASIA Tatao nga ang daan o bagong tugon na himundakong tinubdan sa tulong kasangkuanan sa pagtuong katoliko, ang pagtulunan, doktrin, ang katulungan, morals o ang pagsimba, worship. adunay buot nga bulagon ang ka kabahin sa daang tugon, ang tura, propita, o mga sinulat, o itakdo nga sa pagtulunan ang katarong o pagsimba apan dili kini tukma sanglit ang mga dagkong bahin sa daang tugon pulos tudlo og pagtulunan karaan og pagsimba labot pa dunay igong katulungan nga ang tulo ka bahin sa daang tugon dili pagabulagon kay kini tulo ka bahin sa daang tugon suod nga nagkalambigit sa ingon nga daghan kanilang nagsapnay sa usag usa pananglitan ang asoy sa tura gipadayon sa mga propita o kinigikinhanglan kaayo sa pagsabut sa tura o mga sinulat. Sa katapusan, ang mga basun sa kaalam o mga salmo makatabang sa pagtuki sa tura o mga propita. Ang mga panukarang pagtulunan sa itong pagtuong katoliko nanukad diha sa daang tugon, panangit ang bahin sa Diyos, si mao ang amahan o magbubuhat nga magpadala sa manunubos nga magluwas kanato sa sala og magmugna kanatugbag og ang kasing-kasing og bag-ong, kasing -kasing, bagong katawhan pinagi sa iyang Espiritu. busa atong makita karon nga sa likwaot og bakikaw ang paghuglaway sa Diyos sa daang tugon isip Jehovah, nga manimalus og musilot, hinunoa atong masuta nga siyawi. una usa ka magbalantay nga nangita sa nawala og nagtul-tul sa naisalaag Ezekiel kapitulo 34 bersiklo 16 Ikaduha tig atiman sa parasan Isaya kapitulo 5 bersiklo 1 hantud city Ikatulo manuluwas nga nagmahal kang Israel sama sa gugma sa amahan ngadto sa iyang anak Hosea kapitulo 11 bersiklo 1 og mapinanggaon sama sa usa kinahan ngadto sa iyang gisabak Isaya kapitulo 49 bersiklo 15 Kining tanan nagandam sa labi pang dako nga pagpadayag kaysa kulahian si Kristo ang anak nga kanunay uban sa mahan moray hingpit nga makabutyag sa misteryo sa buhing Dios ang napulo kapulong didto sa Sinai mao gihapon ang tinubdan sa matarong nga pamatasan sa bag-ong tugon sanglit si Jesus mismo ang mipadayag niini dugang paniana ang misteryo sa sala mabulok kong gisaysay sa Henesis o sa tibok daang tugon. Tingali gani mas mahinungdanon ang katalimbanong kinaiya sa sala nga makusganong hilagway sa mga propita ingon sa pagtuki sa Theology of Liberation karon. Dugang niini ang mga sanglitanan puno sa mga maalamong tambag bahin sa pagbansay sa maayong pamatasan unsay maayo matarong og matuod. Panultihon, Kapitulo 1, Versiklo ang pagsimbang liturhikanhon sa Eukaristiya gihukad gikan sa kasulugan sa pulong sa Mahudiyo, sulod sa ilang mga sinaguga, ilabina sa dakong pangilin sa pagsaylo. Gikan sa mga balansayon, gihulad ni Kristo ingog panigingnan ang iyang katapusang panihapon. Sa maong tinubdan usab, ilabina diha sa mga awit o mga salmo. Ang simbahang katoliko, nakakaplag sa mga lilamdagang padayag sa iyang labing laum ng mga pangandoy mga pangutana og tubag. Unsa may bili sa daang tugon alang sa mga Kristiyano karon? Ang daang tugon naghatag kanato sa buhing pulong sa Dios nga misaad sa atong kaluwasan. Ang kaluwasan dili usa ka butang material, kundi usa ka espirituhanong gasa nga hinay-hinay lamang masabtan pinaagi sa saad. Ang daang tugon naghatag pagpaluyo sa atong paghubad sa atong kaugalingong mga kasinatian ingon man usab sa mga pulong paniginan og o presensya ni Kristo atong ginoo. Kung ang balang kasulatan basahon sa simbahan, si Kristo mismo ang nakigsulti ka nato. Asa sa daang tugon makit nato ang saad sa kaluwasan. Diya sa tulo kabahin sa daang tugon, balaod o tora, mga propita o mga sinulat, kaalam o mga salmo. Unsa'y gitulo sa brad kanato karon mahitungod sa saad sa Dios? ang balaod sa daang tugon maoy na kung gasa sa Dios sa iyang katauhan nga nagtanyag kanila og talagsaong tawag og pagkinabuhi sulod sa katilingban. ang balaod nagbutyag sa usa ka Dios alang og uban sa iyang katauhan kan sa mga sugo makapalingkawas sa iyang katauhan bisan pa sa ilang pagluib kaniya unsay gisulti sa mga propita bahin sa saad sa Dios ang mga propita naghubad sa kasamtangang kahimtang sumala sa panglantaw sa Dios. Sila kanunay nag auhag sa pagbag o sa kasing-kasing nga gipalihok sa Dios sulod sa iyang katauhan. Sumala sa mga propita unsaon man sa Dios paghimo Sila nagtagna og usa ka misiyas nga hari kinsa magdalag kaluwasan sa iyang katauhan isip sulugoon nga nagpasakit. Ilang giauhag ang mga tao sa pagbalik ngadto sa kasabutan ni Yahweh, pinaagi sa pagsalikbay sa lotan o pagbuhat sa matarong. Unsay bot ipasabot sa propitanhong paglaom. Ang mga propita nagpasukad sa paglaom sa kaluwasan diha sa Dios obo sa paghinumdom sa kaluwasan nga gibuhat ni Yahweh sa ang katawhan kaniadto. Apan kanunay naglantaw sa maabot nga bagong kinabuhi nga pinagi sa ong gahom sa Dios, magwagtang sa tanang kapakyasan o kawalay paglaom unsang saad sa kaluwasan ang ipahayag sa mga sinulat. Sila nagpahinumdum kanato sa pagkamanungon ngadto sa Dios diya sa ato matag adlaw kalihukan og sa tanang higayon. Una, ang mga sanglitanan nagbatbat unsay angay ang buhaton sa inadlaw kinabuhi. Kaduha, si Home nakigbugno sa lawom nga misteryo sa daotan og sa kamatayon. Unsay talagsaong bili sa mga salmo alang sa mga Kristiyano ang simbahan miawat sa masalmo, mga pag-ampo nga gigamit ni Kristo aron pagpadayag sa bagong kasabutan nga gihimo sa Santisima Trinidad. Ang mga salmo, mga awit sa pagdayag, pagbangutan, pagpasalamat, pagbasol, hinukad gikan sa halawm nga pangindahay sa kasingkasing sa tao og naghigwaos sa makaluwas nga buhat sa Dios alang sa iyang katauhan nagpadayag kining hingpit nga pagtugyan sa ng ngadto sa Dios ang manluluwas ang katawhan di sa pagtuman sa balaod adlaw nga